Kining basahon sa panultihon, nabilong man ni sa Old Testament, bunga ni sa mga maalamon o matuuhon sa Ginoo, pero tawhanon nga level. Kana bang naapa sa atong level nga tawhanon. Pero buotan nga mga tao, suod sa Ginoo. Ang gipangayo niya, sa di pa siya mamatay, nga di kuno siya himuon nga dato, di sad siya himuon nga kabos. Di ba nindot kayo no? Ayaw ko himo ang dato o kabos. Kay kung himuon ko nimong dato, basig makaingon kung wa na ko magkinahanglan nimo. Nyag himuon sa ko nimong kabos, basig matintal niya ako pagpangawat. Saban, sakto, dili? Sakto. Sakto eh. Pero pag abot ni Jesus, tanawag unsa iyang instruction. Sa Sermon at the Mount, ang gauna sa 8 Beatitudes, bulahan kamong mga kabos. Mo na pag final na ni Jesus og abot, iya na jung giklaro siya kaniha, dili na ni kanang tawhanon. Mga pulong na ni nga Dios non ug mao na gid ni ang tinuod. Bulahan kamong mga kabos. Nya isip sumpay niini ang iya karong instruction sa iya mga apostoles sa dihang iyang gipadala sila ngadto sa mga kabalangayan, tanawa og nindot ba ni kinabuhian. Ingon siya dire, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod. Sungkod ba? Luoy ka ani ang mga masakitog tuhod. Ni puntil sa limos. Way dawatay limos ani. Pare, sige na magtunol limos niya. Ni pagkaon, magbaon ra ba kitag pagkaon, daghan kay tag pagkaon dadon. Ni salapi, yang pare di gini kwartang bulsa ni pare. Og bisan ganig ilisan, so daghan na malita atong dadon kun mupanaw tano. Nya ni haom patani. Nya gusto mong muhaom. Gusto ba mo nga muhaom aning klasiha sa instruction? O di mo gusto, bala mo diya. Mao ni ang misyon sa mga tinuod gyud nga mosunod sa Ginoo. Tanawa si Francis of Assisi, sila si St. Ignatius of Loyola, San Vicente Ferrer, sila si San Roque, San Isidro Labrador. Tanan nga mga santos, ang ilag yung ambisyon nga mahimong kabos. Kani si San Pio Pietrelcina, ang iya yung ambisyon nga mabuhat niya og unsay gustos Ginoo. Nga mapahimuot niya ang Ginoo pinaagi sa iyang mga pag-antos. Kay nga naman ang Ginoo purti mang antos para nato. So para ni San Pio, way laing dako nga bayad o pagpakita sa gugma ngadto sa Ginoo gawas sa pag-antos. Muna sa sige niyang hangyo nga mag-antos siya, gibutangan siya stigmata kadtong nabuslot ang iyang dinhi og dinhi iyang tiil. Sakit baya kay na. So ayo abot sa inyo duslakan nagkutsilyo inyong kamot. Diha duha ka buok lang kana lang duha. Nya ing na Lord stigmata na gini. Nana. Sige nya i-offer nas Ginoo. Buangon sa tingali ka. Wa man nagitugot pas Ginoong. Itugot niya sama ni St. Francis of Assisi, nagstigmata pud dinhi, nabuslot pud tong iyang kamot og tiil, apil pa magiting itong kilid. Aron gyud mag-antos si Santa Rita of Cassia, Franciscan man gyapon di day Agustinian ba? Santa Rita. Nangayo pud siya og share sa kasakit ni Kristo, agitagaan sa siya stigmata katong tunok nga nituslok sa o ni Kristo. So di ang iyang agtang diane na nabuslot sad, sige sag agas ang dugo, ang tunok sad to usa ka buok, usar ka buok, daghan man tong tunok ni Dot. Gusto ninyo sumpayan ang kang Santa Rita, pangayo mo kanang ari na sa ari. Kay gatuyok ba itong tunok dire ana. So in short, ang pangandoy sa mga santos ug ang instruction ni Kristo sa iyang mga apostoles nga magkaparihas ang ilang kinabuhi. Nga ngatong kinabuhi ug ang kinabuhi ni Kristo usara.
Nya unsa may kinabuhi nga puy ang Kristo dinis kalibutan? Una, poverty. Sunod, chastity, ang kaputli. Nya sunod ayon, pagkamasinugtanon, total obedience to God's words. Mao bitang atong gibutang diri sa atong tubag sa Salmo, sa itong tubag. O mga pulong Ginoo. Ang pulong Ginoo, Ang suga sa akong mga tiil. magdanag Ang suga sa akong mga tiil. Kung wa ganining pulong sa Ginoo, pandol kita or takilpo kita. Oh, takilpo kita kung wa ang pulong sa Ginoo. Pandol gyud bisag unsa pa nimo ka maayo. Nabitatoy daghan naman eh. Daghan na kayo, no? Niabot na pagka-obispo. Obispo na ba? Niya buutan pag yung kayo na kuha gyud ang iyang chastity. Kay tingali, tungod sa kabright, tungod sa authority, siya na'y magbuot. Maigo po atong giingon sa unang pagbasa nga, basig muingon kung wa na ko magkinahanglan nimo. Ano ba? Ako na, I can manage. Disgrasya gyud. Na disgrasyag babae, naasay na disgrasyag laki, kay mga homosexual. Magani roy bag-o nga ni-resign sa pagka-obispo. Wa pa man to siya ma-ordinahi. Bishop-elect na siya. Nya karon tatong October mahimo na siyang obispo, ordinahan. Last month, nibuto ang isyo nga naa siya ay mga child abuse cases. Niya pagbuto nas isyo, matinuod magsadili, ni kuan siya ni resign o gidawat po sa Santo Papa kay matud pa dito sa congregation sa kamating ito, mga pari nga nakita pod nga na ay solid ground ang maong kaso. So takil po tayo. Muna wa gani isultis Ginoo, wa gani muhaom sa kinabuhi nga gustong papuyas Ginoo, ato ginang biyaan. Kanibitang atong kadaghanan sa atong mga benefactors nga nitabang nato dinhi, pulos-pulos gyud sila na ay mga problema. Pulos naglisod. Okay sa masaywa maglisod nato karon. Pero nganong makaako pa man sila hatag nga niabot na moron ni og mga 15 million ang atong mga nadawat nga donations tungod ni sa giya sa pulong sa Ginoo. Kana makabati kas pulong sa Ginoo, maabli imong bulsa eh. Di ba? Kamo maabli ka na ron, hindi kolekta. Apa sa butwagin mo maminaw. Maabli imong bulsa, maabli imong kasing-kasing. Unya ini kaabli ana mo buhagay na siya. Mo ana ba mahurot na siya. Nya unsa may gahom nga mabatunan sa mga tawo nga nagsunod sa Ginoo diha sa kakabos, diha sa pagantos o diha sa kaputli. Unsa man gahuma ang mugawas gikan nila matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang gahom nga gihatag ni Kristo ang pagpapahawa sa mga yawa ug pag-ayo sa mga masakiton. Monas Padre Pio, usa siya sa mga inila kaayo nga kusog kay mo papahawa og yawa, kusog sa kay mo ayo og masakiton. Wa man gani madunot iyang kasing-kasing, nakatambong mo ato katong gida dinhi iyang kasing-kasing gi-pilgrimage. Awa ra sa giday mo ato kuan. Diha to katedral, dire man kita sa Bugosad, diinto basta dinhi sa Cebu murag do na toy Central, South ug North man siguro to nga area nato dinhi. Gi suroy to eh. Wa sa giday mo modul ato kaduol gani ko ato diha sa IC3. IC3 ba? Nagmisa ganito dito. Wa gid lagi mo ita. Sige lang mo panginabuhi mo nagi-COVID na lang inoon ta karon. Bahala na mo diha padipio mo diha basta ako rin maningkamot gyud ko. Wa kay bao padipio rin standby og mga hapit gito sa kabuan dinis ato sa Archdiocese. Oy, wa kabat ko ni mga tawhana. Mao na nawa madunot yang kasing-kasing tungod sa grabe kay niyang gugma sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo.
Matuman ba ang giingon diri nga kung himuon ko nimong kabos basig matintal ko pagpangawat? Dili. Kung nahigugma na tas kakabos, di gid ta mangawat kay nganuman malipay man ta nga mahimo tang kabos. Nya inikahimo na natong kabos, mawa man ang yawa, mawa ang mga sakit, kinsa bay di malipay ana. Kinsa pa may mangawat nga ang magtudlo nimong pangawat ang yawa man. Nya kay pagkahimo nimong kabos para sa Ginoo, mawa man ang yawa, unsaon pa man nimo pagpangawat nga mawa man ang imong gugmas kwarta. Di ba? Ay pa makasabot sige nindog lang tayo.